Hello, kumusta? I am Ray and Grace Antonio. This is our YouTube channel. Please subscribe. Yes, and today is our wedding anniversary. Yes, today is 16th 11. Wedding. Today is the 11th. And it's our 16th wedding anniversary. Yes. Okay. So, since today is our wedding anniversary, our topic will be sharing of our 16 years journey as married couple. So, i-share na to. Unsa tong topic karon na? 16 years journey. Okay, our 16 years journey as a married couple. Okay, let's start with 1 to 5 years. Okay, so 1 to 5 years. 1 to 5 years. So 1 to 5 years na experience na mo ang grabe nga nag-uros-uros nga gugma. Aww. So 1 to 5 years. Landslide of Bardown? Actually, sa so first 1 to 5 years, particularly ang first and second year, halos kung pwede palang dili magbulag, kung pwede palang di mo trabaho, kay hindot na ay kauban sa kinabuhi. Unsa imong experience? Unsa imong kinabuhi sa first 5 years na to? First 5 years, first 2 years, nabalo ko na ako ang nasa minwalwal. Nila ko sa minwalwal, mag-lisod yung kuhan ng uli. Ay, lisod ang dalat na panahon na. So, dalat na panahon na. Gani, bisan pa ako mag-back down, mag-sapa, umuugbos ka sapa, laong kayo, anak. Mutabok yung ko. Kay, mag-ubukong minyo. Sa-usawa kay mag-ubukong minyo. Unya. Yes. Iskalayo, ang dolo sa una, 21 kilometers, dolo siya, panlayo kayo. 21 kilometers ba? Yes, lisod kayo ang dalan. Unya, bago pa ko ito nakahuman o drive. Nakatuon. Nakatuon drive ako. Pero muli jud ka. Muli jud ko. So ing ana jud ang bagong minyo. Kung pwede lang lagi dili magbulag. Dili magbulag. Walay away jud. Mas gugma. Puros asukal lang matapis. Kuno ra gugma tanan ang isgutan, walay lalis, wala tanan. Bukdon lang ni gas. Years. Nuod jud na nga grabe tanan yang isulti. Pero actually nami mga lalis ginagmay. Pero nonsense. Unya, kanang, basta kay full of sweetness ang first 5 years. Karoon na ito mag-date nga halos kala semana within Mungkayo, within Tagum, Lapontra na lang. Maglakaw, gibindo ka. Muntay kita na mo, napami sa honeymoon stage. Honeymoon stage. Unya, nabuntis food ko dayon. Nakaanak mi dayon within that year, no? February ang kasal. So, November nang anak ko kay that year. Na buntis jud ko dayon, walay salang. Pagka 9 months yun siya. So, November. Moto nga, sa mo ang first 5 years, napo diha ang mga trials nga daghan. Kailangan anak. Okay, si Renz, of course, masakiton ka ayo, sige ka sakit niya. Mo jud na yung mga, sa mga first 5 years yun sa mag-asawa, napo diha ang mga trials. Baya kay ka na nanay, nanay baby, mag-ipon, sige ka sakit. Normal sa bata. Nakahinomdom jud ko, katong first immunized ni Renz sa health center, sa ka kung immunize no immunization. Wala jud ko itulog guys, grabe. Yeah. As in hilak pa imo nga sige kung tawag unta sa iyan, asya sa diwalwal dili siya makontak. As in buntag na lang jud nga dili jud si Renz pabutang. Sige ra hilak tungod ato ang immunize niya. Wala man jud ko ka idea nga inig immunize day kailangan day pa imo no paracetamol. So mo jud to akong experience nga di ko kalimot. Mora pud to akong time nga hilak-hilak jud ko nga wa ko itulog. Pero the rest ka na magsakit si Renz, dili man siya labad sa ulo. Pero usually sa mag-asawa, maundyod na ang mga i-adjust po sa mag-asawa ka ng bagong minyo tungod kay, syempre magka-baby, ka nang masakit ang baby, maundyod na ang pinaka-problema niya. Sa mga pod na time, dagan migi ato ba nga mga problema, especially that we are both breadwinners sa mga family, yun niya. Namatyan siya gigsoon, namatyan kong kuong mama, at ito nga time, bago pa may minyo niya. Dagan mga trials yun sa mga kinabuhi. Pero so far, ang basta ako, ika-sure yun na mo, sa first 5 years is, puro sweetness na siya. Bisag na ay mga pagsulay. Sweet. Walay igang guys, sige rag dikit, sige rag ana. The most challenging ito panahon na katong 2 years, 1 year after akong anak, na kanon sakit ng Kawasaki. Sakit siya Kawasaki. Isa ka sakit niya at that time is kanon kuya ba wa pa kay napsi sa sinsya niya tambal na sa dabaw isang kabuok. Dabaw gyud niya. Ginan na sa kwan, baho matulog pa sa namatik di stago mabot sa dabaw. Ang ginan ni doktor dito, you should produce in sa within 24 hours
nag-produce mo kada 50,000 kay ang bayan uli farm in Davao City. Kato siya usa ka challenge no nga. Grabe jud to. 24 hours to produce mi kada 50,000 kay bayan sa Kawasaki. Sa Kawasaki sa daghan kay trials guys, grabe kay Serans. Sige gyud kasakit at tumatayong until nag 7 years old siya. Sige kasakit. Mas murag among kwarta dito ra padulong in town sige siya kasakit. Katong Kawasaki ang pinakadako na from Mission Medical Mission nga hospital sa Tagum gibalhin mi sa San Pedro sa Davao. Dito siya na treat of 400 more than 100,000 ang gasto at tumatayong bayal bayal. Kay depende man sa kabugaton sa bata. Friends at tumatayong sumunod na. Siren sa itong time is 20 kilos. So mo itong dako-dako jud ang nagasto. Sunod na. 6 to 10 years. Okay, sa 6 to 10 years. Same gyapon, padayon ang sweetness sa usag-usag niya. Isugod na magpangdagko among lawas. Kung sa una, niiwang ko sa una. Kunya iyang buka, kasi sige nagka... Sa una, kumbok, baga kayo, niiwang ko. Ingon nila, tinuod baka na nga. Kung maupo daw ang bana, tungod na sa asawa. Tingali, tingali. Hindi, hindi mo mapahin. Ano ang na? Tingali. Pajod ka pa, hundyad siguro ka. Siswil ako sa una, high school, college pa. Ka, igugbog. Niwang, kaya ko, nga lang ko yung tickling. Sa mga tickling, niwang. Iyong dito sa una. Pag inyo na mo, baga pa yung siyang buhok, pero naghinahinay. Pero di ko gumuto nga tungod sa asawa, ay nung sagi, pangga, takaon niya. Hindi mo matitikin mo. Mula lagi na. Ako Joy pasangin lang, pero... 6 to 10 years full of blessings by the God's grace. Pero natay medyo kuan sa una. Eh siguro po siya, ako mong good, considering sa among age gap ha, wala ko'y pakialam anang akong kaunon, akong imnon, niya, nakahinundong jud ko nga, nag-order mi sa Clarion na ngaon niya to. Halimot na siguro ka ato. Halimot ako. Niya, ni ako, basta kaon jud ko. Siya, siguro nagalimit po, kaya tungod po sa iyahang edad. Unya karon kay mag-order o soft drinks, mingon man siya sa tendera nga. Isa ka 8 ounce, na tanang soft drinks. Agoy kay masuko mang ko ana. Inko, do agod, mo inom ko. Diyan nga, isa ragod to nga ta. Naunsa, pag-abot sa, siya, isa ra, ginanggin ang tendera nga isa ra, di isa ra. Pag-abot bitaw guys, giinom bitaw na ako na tanan ala, gihurot din ako, ako yung dilin. Ano din siya nga, asa ako? Aw, mainom di ay kapag-order, okay mo. Ano siya, muntoy mga lalis-lalis na mo, nga mga ginagmay, ragyot niya. Numdom po ko, itong barbecue, na tiil sa manok. Adidas. Oo niya. Pero actually, nalisudan sa balay niya. Nagka sinabot man mi nga, magpalit at ito tag-barbecuehan. Pag-abot dito sa barbecuehan, kaya yung order yung tiil ka man sa manok. Pati kulon. Kung nga, dili, yung kumukaon na na. Kaya, di ko na yung bisag pobre rami. Di nyo kumukaon na ng tiil sa manok, di mo na sudan sa kuha. Okay na na kung kanang imong kaonon siya nga kanang dili ni mo sudan. Diyan nga, kanang ni ana, kung ikaw nagiganam ka na niya. Inun siya nga, oh, ikaw naman tayo sudan po sa balay. Kung nagani, pero nagsabot man tayo magpalit ng barbecue. So barbecue, good nga unod. And siya nga, oh, ikaw good, pagpili niya, anak, so good na miglalis. Ngayon siya, pagpili ba ako kay nang luod naman jud ko? Wa jud ko nagpili o ka nang, wa na ko nagpili o barbecue. Uli me, katurang tiil. Wa ko na niya po, guys, niya. Nahimo jud to na mo nga bungol kay sige siya kun nga masuko man ka nga gina na man ka magordi ko di lagi ko kay naglabot ko sa imo so grabe na mong lalis ato pero na realize na ko nga kanang dili siya maayo immature kayo ko that time naningkamot ko sa akong sarili nga kanang mag-mature ko kay kato imagine na tiil lang sa manok niya nahimo na mo siyang lalis it ruins a night yes di lang kay night good of days. So nagkuan jud ko nga kanang di na gyud kumuusab kay immaturity jud kaayo to para sa childish kaayo ko so nausab ko ato niya ako ra pud mismo nag-adjust sa akong sarili nga dili ko dapat maging anak so na overcome na mangingaton lang jud ang amo ang kanon wala ni major nga mga away nga katumba ko dahil kung nanganak nga pa dahil ko'y nahinomduman. Bago kong nanganak ba, tinood dahil na mo, bati dahil ang kanang asawa na nung abag. Kanang itawag siguro nilag postpartum. Postpartum, sa mala. Namalingki mi guys niya, na may nag-agi nga. Tanaw man na niya, babae nga, guwapa kaayo. Ako? Kaya? Nakalimot na siya. Gitanaw man na niya,
laugot kayo pag-abot sa baloy. Grabe ko ga nakatutok atong babae, salikay ng anak, nako, anana. Ako alang na ito sa kuang una-una, no? Pero wala man to namang nahinong isyon siya nga, wala man, good. Ipo nga, ani, tanaw dyan ka, gitanaw ta ka, wadyod ni mo undang itanaw. Mukha na milok. Mukha na milok. Kala siya ko ato. Pero kanto lang, wala na. Okay, so far, nauna na ako nga, no? Himo man to na akong isyo. So, nag-adjust lang po ko sa akong pagka-immature. Katong gitawag nila postpartum. Mm, okay, sunod. Sunod na. Mana? 11 to 15. Okay, 11 to 15. Okay, gihapon. Pero medyo di na kayo may magdikit kay igang. 11 to 15. Dalhin na kayo may... Dalhin na ko, asay na ko ginibataan. Pero sa ato ang relationship, okay lang gihapon among relationship. Pero di na dyan kayo itong dikit kayo na sige na kayo kay igang kaayo. Pero na may aircon, so mo na nga. Medyo madikit gapon pero dili na jud parehas atong first of 1 to 5 years nga grabe gid ka dikit pero walay walay 6 to 10 years di ay nagbalik tagbalay. Oo. Change residence. May change residence. Yes. 11-15 na. 11-15 na. Pag mo na may balay, mo na niya ang balay. Tingin na balay. Niya. Tapos sa 15 years, sa 11 to 14, okay lang siya. Same gapon amo ang love sa usa ko sa pag 15 guys. Ako na jud ni isulti. No, 15. Ni agi na jud mi og sige glalis-lalis nga mura na jud mi giring og iro. 15 years. Magdugay na 15. Di na ko na ikaulaw jud. 15 away. Ah, gana 15. Pero nonsense tanan amo ang lalisan. Usually ang uban man gud pag mabot na na nga mga tuig sa kami niyon. Sige nag-away, sige nagsinilos. Kami wala mi anang selos. Ang usual na mo ginaawayan, kanang masuko ko nga ngano ka na imong gisuot. Dili dapat ka na imong suoton. Ana ba? Niya siya nga tama, ragod ni. So, murag mag... Tinigo lang. Gentleman. Nanapod siya, ikuan nga. Saan kiragod ko gani akong gisuot? Ako di man dyan kumusugot, no? Kay, dili, lagi kay... Ako lagi ang kuanon ana napod sa mga tao mo yun na suswa dyan nag-atiman siyang ba na ana ba? Manging ana mong lalisan pero literal nga murami giring o kiro. Sige, huwag ka nang gamay nga kwan, lalis. Pero until nga kami na po duha ang nakadiscover, naunsa di ay tang duha, no? So siya, nag-istorya ming duha, nga naunsa di ay ta, nga nonsense naman kaayo ato ang adlaw nga gamay nga kwan, lalis, anang istorya siya tubag po kuan na ba? Pero kami mismo, kailangan sa mag-asawa haing anak po ng atong buhaton, kami mismo nag- discover mi sa among kaugalingon, nag-evaluate mi nga, ngano'ng ing anak naman ta? Sige daw, unsay hinungdan? Unsay sinugdanan? Ngano'ng ing anak na ta? So mo ito nga, naghinay-hinay mi o repair na po sa among relationship sa among pagka 15 years. Niya by God's grace, karon nga, mutong-tong na mi sa 16 years. Amuan na gito siyang nabantayan nga mga butang nga dili dapat lalisan. Yes. Para malikayan tong murag iro o kirin sa panimalay. Yes. Yes. No? So, pero usually pag maglalis ni kami lang duha. Wala na kadungog. Narami sa kwarto. Ani ra kinungunay. Usay kusog na akong tingog pero kami ra gyud dito. Pero importante gyud sa mag-asawa. Pag magsige na gani mo maglalis, makabantay naman jud mo ana nga noon sa nadi ay tabi na lagi healthy ang ato ang relationship. Dili na lagi siya maayo. So mag-take jud mo og time na mag-istorya mo nga ngano di ay i-trace ninyo tong time nga naglalis mo. O unsay hinungdan niya, istoryahan ninyo unsay mga dapat na buhay. Unsay next question na. Mga panghinaot sa coming years. Okay, mga panghinaot na to sa coming years. Mga panghinaot sa coming years na sa kanulay, ang kainit sa gugma magpalayon, magbinalay, ang respeto sa asawa o subana magpalayon, ang respeto sa anak sa mga binikalan magpalayon. In the next years, in the couple of years, habang may buhay, iibigin, mahalon ang matag asawa o asawa po yung mga sabana. Isip ba na ang importante diyan is faithfulness, faithful sa matag-asa. Labaw sa tanan, we are looking forward na hangtod sa katapusan gutlo sa aming kinabuhi na nalagad mi sa Ginoong sa among tibuok na pamilya. And looking forward of course sa success sa moang anak na na siya maayo nga kaugmaon. Ingon man sa napo bi mga anak din ni among mga pamangkings mo po na yamo ang dream na sila makalampos po sa ilang pag-iswela o maklastar o makamatunog maayong kaugmaon. Okay, so advice na to sa uban ng mga magtiayon na
nag-agi na og mga struggles. Unsa mo ka advice? Pray. Ampo. Yes. So sa mga mag-asawa dapat naay mga pag-ampo kanunay. Kung naay mga trials, labi na mag-open ka sa Facebook ka, nagduda na kasi imong bana, ala uy murag lain naman gyud ni akong bana. So imong buhaton kada adlaw na lang ka mag-stalk sa iyang Facebook, sa iyang mga friends, magsakit imong dughan. Instead na kana imong buhaton, imong iampo imong bana. Kay wala gyud pinaka epektibo nga weapon nga labanan nato ang tanang tayog sa kaminyon gawas sa mga pag-ampo. Tayogon man ang kaminyon sa mga problema, sa mga materials, sa mga panglawas nga dili maayo. Kan ugon man tanan gialaw sa Ginoo kanimo kay sukdo lang imuhang faithfulness diya kaniya. Yes. Lain sa pag-ampo ayon gyud sa Dios. Amen. So kana lang jud mga pag-ampo, and then kay nomdom ko last wedding anniversary. Ano day guys, every wedding anniversary namo nag take jud mi og time na mag date ning duha. Sa una tong baby pa parents or hangtod nag dili tong baby dako-dako na siya no. Mag-honeymoon sa outside. Mag-uban-uban pa to si Ren sa una niya. Karon dako na siya, dili na siya mo-uban. Kami na lang duha. Yes. Niya. Naka-uban pa si Ren katong last niya uban sa Digos. Digos to na. Digos. Okay, no. Upatay sa kailan na to? Dili-usyo. Upatay sa kailan. No, to'y last ni Ren nga uban sa among wedding anniversary nga. Nangat kami sa Digos. Bas na bypass. Maupo niya among encouragement to para the more ma-strengthen ang relationship sa magtiyon. Take time na mag-date mo sa inyong partner. So, dili kay milang mo diya gahuna-una sa inyong mga problema. I-ending ko, mga ex-son guys, mga bana. Sa kanunay, Pisco, ang relasyon sa banag sa asawa, bisang pagpilala mo katuig niya nga, with the anniversary niya. Sa kanunay, mga bana, sama ka na ako. Mga special na occasion sa inyong relasyon o sa imuhang asawa, birthday man niya, marriage man ninyo, anniversary ninyo, kung sa paman niyo, mga special occasion, tagay importansya, tagay special ka sa inyong mga asawa, sama sa chocolate, sa bulak, o sa I love you. Ayun, chocolate, mga gimmick, flower, mga bulak. Ihatag sa special date, special occasion, awan ang gugma sa magtiayon, mag-init, mag-apalayon. So, thank you so much. Oh, please greet us a happy wedding anniversary. Happy 16th wedding anniversary. Love you. I love you. Thank you for watching, guys. I am Grace Antonio. Please subscribe to our channel. Bye-bye.